30 ka maalamong panultihon. Pamati og tudloan ko kamo sa gisulti sa maalamong mga tawo. Tuni ang ilang gitudlo og magmalipayon kamo kung timan-an ninyo kini og sag-ulohon. Gusto ko nga mosalig kamo sa Ginoo mao nga gisultihan ko kamo nini karon. Nagsulat ako og 30 ka panultihon alang kaninyo. Puno kini sa kahibalo ug maayong mga tambag ug pinaagi nini mahibalo kamo kun unsa gayod ang matarong ug matuod aron madala ninyo ang hustong tubag ngadto sa nagsugo kaninyo. 1. Ayaw pamintaha sa tawong kabos abi kay kabos man siya ug ayaw yataki ang katungod sa tawo nga wala gayoy mahimo diha sa hukmanan kay ang Ginoo maoy mobarog nga manlalaban nila ug mosuklig kadaot sa nagpahamtang kanilag kadaot. 2. Ayaw pagpakighigala sa mga tawo nga init ug ulo ug daling masuko. Tingali unyag makakaton ka sa ilang batasan ug dili ka na makabiya niini. 3. Ayaw panaad nga ikaw maoy mo garantiya sa mga utang sa laing tawo kay kon dili ka makabayad, imbargohon nila bisan pa ang imong higdaanan. 4. Ayaw gayod pagbalhina ang karaang utlanan sa inyong yuta nga gipahimutang sa inyong katigulangan. 5. Ang tawo nga maayo sa iyang gimbuhaton mas maayo kaysa kadaghanan ug angay makig-uban sa mga hari. 6. Iniglingkod mo aron sa pagpakigsalo sa usa ka dakong tawo, itanom sa imong hunahuna kon kinsa siya. Kon dako kag kaon pugni ang imong kaugalingon, ayaw pagdinalo sa lami ang pagkaon nga iyang gidulot kay tingalig gibitik ka lamang niya. 7. Pagmatngon nga dili ka maugtas sa imong pagpaningkamot nga madato. Sa usa ka pagpamilok mahimong mahanaw lamang ang imong salapi daw gitugkan kinig pako ug molupad sa halayo sama sa usa ka agila. 8. Ayaw pagsalo pagkaon sa tawong tihik. Ayaw kahangol sa mga lamiyang pagkaon nga iyang gidulot. Kay sa hilom nagkuwenta siya. Siya moingon, sige kaon pag-ayo, apan dili kinasingkasing ang iyang pagagda. Isuka mo ang imong nakaon ug mausik lamang ang tanan mong pagdayeg. 9. Ayaw pag-usik og panahon sa pagpakigsulti sa usa ka buang-buang kay wala kinibili alang kaniya. 10. Ayaw gayod balhina ang karaang utlanan sa yuta o iloga ang yuta sa mga ilo. Gamhanan ang ilang tigpanalipod ug siya ang mulaban kanila. 11. Sabta pag-ayo ang mga pagtulunan nga gitudlo kanimo og pamatiya ang mga pulong sa kaalam. 12. Ayaw pagpanuko pagpanton sa usa ka bata, dili makamatay kaniya ang bunal, kung dili makaluwas hinuon kaniya. 13. Anak, malipay gayod ako pag-ayo kon mahimo kang maalamon. Mapagarbohon ako kon makabati ako kanimo nga magsulti sa maalamong mga pulong. 14. Ayaw kasina sa mga makasasala. Hinuon, padayon sa pagbaton ug kahadlok ug pagtahod sa Ginoo, sa tibuok mong kinabuhi. Kon buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. 15. Anak, pamati ug pagmaalamon ug ayaw pagbinuang sa imong pagkinabuhi. Ayaw pagpakighugoy-hugoy sa mga palahubog ug sa mga ulit kay ang mga palahubog ug ang mga ulit mo sangpot sa pagkawalay nahot. Kon magpunay ka lamagkaon ug katulog magkagidlay ka sa dili madugay. 16. Pamatiya ang imong amahan kay kon wala pa siya, wala ka unta matawo. Ayaw pagtamaya ang imong inahan inigkatigulang na niya. Ang kamatuoran, ang kaalam, ang kahibalo ug ang maayong panabot angay nga bayiran aron maangkon apan bililhon rakini kaayo nga ibaligya. Ang amahan sa tawong matarong magmalipayon gayod ug makapasigarbo sa iyang anak nga maalamon. Himoa nga makapasigarbo kanimo ang imong mga ginikanan, ihatag sa imong inahan ang maong kalipay. 17. Anak, pagmatngon pag-ayo ug himo ang panigingnan ang akong kinabuhi. Ang babayeng nagbaligya sa iyang dungog litag nga makamatay. Mag-atang sila kanimo sama sa mga tulisan ug maukini ang makahimong mabudhion sa daghang mga lalaki. 18. Pakita akog tawo nga kusog kaayong moinom ug nakasulay pag-inom sa nagkalain-laing ilimnon ug ipakita ko kanimo ang usa ka tawong makaluluoy ug nagmahay sa iyang kaugalingon. Kanunay naghimog kasamok og kanunay nga nagbagulbol. Namula pag-ayo ang iyang mga mata ug may mga samad siya nga mahimo untang kalikayan. Ayaw patintal sa binubisan pagpula na kinikaayo ug madanihon kaayo ug hawot kaayong tunlon. Pagkasunod buntag bation mo nga sama ka sa gipaak ug bitin nga lala.
Makita mo ang mga talanawong makahahadlok ug dili ka makahuna-huna o makasulti pagtarong. Bation mo nga maora kag atua sa ilalom sa dagat o atua didto sa palo sa usa ka barko nga gituya-tuya sa mga balod. Moingon ka, tingalig na igo ako o gibunalan ba hinuon apan wala ako mahinumdom. Nganuman nga dili ako makabuka sa akong mata, gusto pa akong moinom. 19. Ayaw kasina sa daotang mga tawo ug ayaw tinguhaa ang pagpakiguban kanila. Ang ilang gihunahuna mao lamang ang paghimog kasamok ug ang ilang isulti pulos lamang binuang. 20. Pinaagi sa kaalam, gitukod ang panimalay ug ang maayong panabot mao ang patukuranan niini. Pinaagi sa kahibalo, ang mga lawak gisangkapan sa mahalon ug matahom nga mga butang. 21. Ang pagkamaalamon mas maayo pa kaysa pagkakusgan. Ang kahibalo mas importante kaysa kusog. Kinahanglan nga ayohon nimo ang paglaraw sa dili ka pa makig-away ug pinaagi sa daghang tambag, magmadaugon ka. 22. Ang maalamong panultihon lisod kaayong matugkad sa hungog. Wala siya'y ikasulti kung hisgotan ang mga mahinungdanong butang. 23. Kon kanunay kang maglaraw og dautan, nganlan kag samukan, sala ang paglaraw og binuang, kasilagan sa mga tawo ang bugal-bugalon. 24. Kon maluya ka panahon sa kalisdanan, luya ka gayod. 25. Ayaw pagpanuko pagluwas sa usa ka tawo, nga gihukmang patyon sa walay katarongan. Moingon ka nga wala kay labot apan nasayod ang Dios, ug hukman niya ang imong mga tinguha. Nagbantay siya kanimo, ug nasayod siya niini. Baslan niya ang mga tawo sumala sa ilang nabuhat. 26. Anak kaunog dugos nga gikan sa balay sa putyokan kay maayo kini ug tamis nga modapat sa imong dila. Sa manini ang kaayo sa kahibalo ug kaalam alang kanimo. Kun makapanag-iya kanini, makabaton kag paglaom ug mahayag nga kaugmaon. 27. Ayaw paghimog mga laraw aron pagtulis sa tawo nga matarong o pag-ilog sa iyang balay kay daotan kini. Bisan kapila matumba ang tawong matarong, mobangon siya kanunay. Apan malaglag sa katalagman ng daotan. 28. Ayaw paglipay kon mahiyagom sa katalagman ng imong kaaway. Masayran sa Ginoo kon magmalipayon ka og dili siya gusto niini. Tingalig dili niya silutan ang imong kaaway. 29. Ayaw kahasol tungod sa daotang mga tawo, ug ayaw kasina kanila. Walay kaugmaon ang mga tawong daotan, wala sila'y mapaabot. 30. Anak, tahora ang Ginoo ingon man ang hari. Ayaw pagapil-apil sa mga tawo nga moal sa batok kanila kayang maong mga tawo mahimong malaglag sa usa lamang kapag pamilok. Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios o sa hari?